Hey guys, this is Khalil Hi, guys. RJ Roble and karon akong bagong nga vlog. So, hi guys. Neta karon sa isa ka bagong nga vlog. Kani siya nga vlog about this sa katulad trending sa Facebook. I think nakadugog naman kay daghan naman kay gasulayan eh. Katuning about sa Smart C bitaw Smart C ug Yakult nang Yakult mo isagol sa Smart C. Ang yang lami sa Smart C mahimong murag lami na siya nga Yakult. So, gusto po na ko siya sulayan kay na-curious po ko. Then, let's go, maadto ta sa syudad. Then, palit ta og Smart C og Yakult. So, ako sang kwaon si Madam Claudia. Bye! Mas Madam Claudia. Muna si Madam Claudia. Hi guys, so nakita na namo ang Smart C. Ayun ang ulit ka to naman. Ayaw ka. So mo na yung Smart C. Nakatumbutan nga diya ko. Ay buang. So magpalit mi og duha ka buo. Kay para tagsa ni ba. Nito to tagsa. Couple ba couple. Anyway, so mangita. Amo sa pagkita ko ng Yakult ha. So guys, manamig palit sa amoang kuan recipe recipe. Katong Yakult. Katong Yakult o kuan. Yakult o sana Smart C. Dagan kay mo silupin kay. Dagan among gidala nga silupin kay tungod kuan. Dapat perfect sabon eh. Pang para laba ba. Anyway guys, amo na ato na sulayan sa among balay. Let's go. Hey guys, this is Khalil RJ Roble and grabe ka Magdili naman dahil ko tingog. Hey guys, this is Khalil RJ and muna akong bagong vlog karon. And I think nakadungog na mo nga vlog sa Facebook kay trending kini sa Facebook about atong about atong Unlimited Yakult. Yeah. So nagpalit mi gahapon og Yakult sa Yakult og Smart C sa Robinson. Then kay na-busy man mi kay busy mi din wala mi ka shoot gahapon. Then karon na namo i-shoot then nalangan pag yun mi kay tungod aning isa na ko kakauban. Aw ko na di ba obvious yang naong na yang naong. So tanawa yung montage guys. Mo nang nalangan mi atong among karon na vlog kay tungod ani niya kay tuig makeup pero karon ato nang sugdan nang ato ang handaan nga experiment. I mean experiment ni sa katong nagpa-trending sa Facebook. So amo sang sulayan ang kung tinuod ba gyud nga. Then karon ang Smart C ug ang Yakult na isagol. So first ato sang tilawan daw ang Smart C para ato ang ma-compare kung nausab ba gyud ang lasa kung sagulan nato gyud. Okay, so tilawan ta nato guys. Okay. Okay. Masyag lemon. Chutpod. Murag buongon. Buongon ni siya guys. Now, ato na siyang amo nang naimnan gamay. Come to think of it, mas mula sa siya og Yakult. Gamay kay imel ang Yakult oy, 80 ml kay 500 ml. No, pero sa ato kay pang isagol siya guys. So ato na siya sugdan. Daya. Dili ko man makaigo ko gamay pa kan kuha.
Ay, may isa dumi. Dapat taman sa uwishi ka na. Ay, hasol. Mana, uwishi na siya taman. So excited. Nawagay sa ako na sago guys. Sago na nawa. Oh yeah! Mine. Hala. Sagol, ikaw na shake pa rin. Oh yeah. Oh yeah. Shake it. Shake it. Shake it, pa rin. Shake it. Lagi pang yama-yama, diba? Sige na, yun na. Okay. 1, 2, 3, go! Lo, tinuod yun sa. Layakot din yung lasa yan. Yakot man yung lasa, pero naagi siya gamayng morning ang isa. Grabe lang, kurag ko lang ang gamayng yakot. Ayun ang yakot nga. Ayaw, dili. Ayaw, kaya dili. Ang gingon mo dito na kayo. Isa kaya po, grabe, isa podcast match si. Baba, sindagan yung giinom ako first. Nanguyaban kayo. Pero nagkuha mga parang lasa ngayon pag, pero mas maayaw siguro kung inyo siyang Basta yung mga duha, guro kayo pag. dilaw. So, Dili, mas 80% maayaw siguro katunga, inyo nagkatunga ang Smart C. Kaya kung kato, gamay naman ng inom ko, mga dili taman sa wishing a word do. Hala. Ato, manami og try sa kwan, amo nang nakurot ang katong among gisagol. And yeah, Yakult gyud yang aning mas naging tigbabaw ang lamay sa Yakult. In fairness, tinuod po itong trending. Pero mas maayo gid guys na inyo siyang katunga siguro yung imnon natong kuan Smart C. That's all for today guys. Manami og kanang try sa among experiment na gikuha sa Facebook. And nada ko YouTube channel guys, search lang Khalil RJ Roble. That's my YouTube channel, and you can also search on my Subscribe. on my Facebook page, also Khalil RJ Roble, and search lang dito guys para more updates and more videos to come. And hey, don't forget to like, subscribe on my YouTube channel, and like my Facebook page guys. See you soon.